Naukayan ko sa akong uyab ug naburos ko. Dear Auntie Cho, tawaga lang ko sa pangalang Gia, 16 anyos, ang panuigon. Ko usa ka estudyante, Auntie Cho, ug nakauyab ko estudyante ra gihapon siya. San isa pa mi kabulan sa among panag-uyab, wala damha nga naay nahitabo sa amoang duha, Auntie Cho. Ug dako na kong katingala kay niabot na lang ang usa ka bulan, wala gihapon ko girigla. Mao nang nagtesting ko sa akong ihi ug nagpositive gayud, Auntie Cho. Ug naabot na og 4 ka bulan ang akong tiyan, Auntie Cho. Wala gihapon kabalo ang akong mama ug papa, mahadlo ko magsaba kay basig unsaon ko nila. Ug ang akong uyab pod, Auntie Cho, gusto na lang niya nga magtaban ming duha kay mahadlok pud siya magsaba sa iyahang mamagpapa. Unsa ang akong buhaton ani, Auntie? Tabangi ko.